Hingaw na kay ko sa kong pamilya. Pero unsaon man, pobre raman ta. Ang tuson ng kamingaw, kasakit. Para magyapon ni sa inyo. Maabutan ako ninyo diya. Makauli ra gyapon ko buhon. Basta, amping lang mo diya. Ako, amping po ko diri permente. Di ta maglimot sa pag-ampo. Kalayan na kita pohon sa Ginoo. Basta ayaw lang kalimot sa pagsalig ug pagtuo para sa tuwa ni. Ang kinabuhi sa gawas, lisod yun mo na'y tinuod. Ma-experience na ni mo na ug ikaw na po'y mo abroad. Ug di ka matagaan diya sa Pinas, masuko dayon mangluod. Di na mangumusta, i-vlog dayon kaniya sa Facebook. Unta nyo ako masabtan, kapoy kayo diring kahimtang. Giantos ko ang tanan, balag balik-balik na gani ang sudan. Ug di man nyo ni mabasa, untain nyo na lang matunggan. Kaulion na gani kay ko, pero ako walang ginapudngan. Kay na ako'y obligasyon, mga anak gustong mapahuman. Ang tuson ang pila katuig, aron kamo diha di magutman. Akong kusog og singot diri, hapit na gani ko mahutan. Kamo akong gasolina, maong di ko basta-basta mahuksan. Lisod ka ayos sa Pinas, palitunon ray gataas. Atong sweldo steady lang, unya usahay mo atras. Baotong wala na jud ko, nagduha-duha nga mo gawas. Sweldo diha kulang ra sa kaon, naapay gigatas. Sige lang, laban lang ta permente. Mga anak, naman ko sa layo karon. Punta, masabtan ako ninyo pohon. Para magyapon sa inyong kaugmaon. Himo na ko ni, kaya di ko gusto nga kamo magutong. Pasensya na ako, nagpalayo magkukaroon sa inyo ha. Bila ka birthday o Pasko nga, di tayo maguban. Para magyapon sa inyong mga anak. Kwartahan ray ni asinso kay sa ilata sigig pangutang. Kung pila imong gihulam, dubli na kung imong bayaran. Wala tay mahimo kay wala man tay laing maduulan. Laki na baya karon, kwarta na'y kapatuyok sa kalibutan. Naning palad ko diri sa gawas kay tungod na ay hinungdan. Mapahuman akong mga anak, di mapas mo o di magutman. Bahalag mingaw akong antuson kay para sa inyong kaugmaon. Makita lang na ko nga happy mo, bahalag wala na ko'y tigom. Kanya-kanya tagdahilan nganong naabot ta diri sa layo. Experience lang ilang gusto, ang uban para sa kaugmaon ng tuyo. Ni ato mi diri sa layo, di man sa ingon nga gusto mi mudato. Makapabalay, makatigom gamay, maurag yun na'y among tuyo. Aron sa panahon nga maningil na among lawas na aming magamit. Kay di man dyan malikayan tao, rata nga magkasakit. Pila katuig na kung diri wala pa taon ko kauli sa Pinas. Di samot kong kahadlok og uli, kay ni mahal naman po ang bugas. Og dilipot na ako ni buhaton sa mo tagkapait diha. Mong papa, wali trabaho, panagsalang, dili pagid perminti, usa ra siya ka construction worker. Mao nang nanimpalad ko diri sa gawas. Dili man kay para lang sa kong sarili, para man gyapon sa tuwa pohon. Pohon mga anak, masabtan ra gyapon ko ninyo. Inig managko na mo. Wala ko kahuman, grade 6 ra ko taman, maong nanimpalad, katapusan na sad sweldo na pod, pero sa utang ra ibayad. Basig nagtuo mo, hayahay may pait kay diri sa gawasoy. Makita na namang busog among mga anak, wala nang kakapoy, usahay makatulong pa og amo. Nga murag walay batasan, 5 hours lang among tulog. Di pa jud ka taga-agsudan, wala pa gani may kabalo ani og makauli bamig buhi. Basig matunong ta sa amo, sige pakita og binuhi. Maong ginaampo gyud namo nga matulong misa maayong amo. Katong dili good salbaris tao ka kung iya kang itrato. Bago na ko nauman sa kong trabaho, manghugas na pud og plato. Gimingaw na ko sa kong pamilya, kutob na lang tanaw sa litrato. Mga anak, pag-amping mo, eskwela, dyan mo og taron. Ayaw na huna-hunaa, gamay ba ako inyong balon. Kaya ko diri maningkamot ko para sa inyong kaugmaon. Makauli ra lagi ko dira pohon, ako sa mong pahumanon.